ang mga tinun-an ni Jesus usa ka higayon ni ana miingon, Lord, dugangi ang among pagtuo. Nya nitubag si Jesus og duna mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mostasa, makasugo mo aning bungtod nga mobalhin ngadto sa dagat, nya mosunod ni ninyo. Murag ingon ana ang gisulti ni Jesus. Pero karon ni ay dili magtotoo, usa ka senturyon mipakita sa iyang pagtuo ngadto ni Jesus, nakaingon si Jesus sa tiyang giingon dire, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Si Jesus na mismo mo yung declare, dako kayo ang pagtuo sa senturyon. Kahibaw mo ganong nakaingon ana si Jesus. Mamisure din ang pagtuo. Pero nakaingon siya, pagkadako aning pagtuo. Hawa siya kakita, tibuok Israel. Apil na sa iyang mga katong iyang mga unang mga disipulo nga nilang San Pedro, nila ni San Juan, kadto sila Judas, nga nikuyog yun niya, mibiya sa ilang ginikanan, mibiya sa ilang pangita, di pa dito dako pagtuuha. Kadto sila si Moises, mga kaliwat man to ni Abraham, di dito dako nga pagtuo ang ilang. Ang senturyon mo i-declare ni Jesus nga portig yung dakuas iyang pagtuo dito sa Israel. O basig sa iya sa tingitong panahon, no? Katong buhi pa siya. Unsa may rason? Hibaw mo? Ilingi ay mong tupad. Inamusta mo na imong pagtuo. Dako. Inadako na imong pagtuo o gamay. Nakaingon ani si Jesus sa akong bana-bana, nakaingon ani si Jesus nga dako kayo ang pagtuo aning senturyon, bisag dili siya membro sa grupo ni Jesus. Tungod una, official siya. Matod pagay niya na siya mga sundao, na siya mga ulipon under niya. Pero ang iya sang gitan-aw siyang kaugalingon nga sulugoon sad siya. So andam siyang magpasugo. Munang nihapa siya sa tiilan ni Jesus og niingon siya, ayaw lag-adtos amo kay dili ko angayan nga mopasakan nimo, kay di man ko magtotoo, di man ko Hudiyo, pero isulti lang bisag unsay imong ipabuhat nako Lord, ako nang sundon. Ikaw lingi ako no imong tupad. Ing na musugot ka, musunod ka, bisag unsay ipabuhat sa Ginoo. Ana. Mao day nay makapadako sa tong pagtuo, mao day nay tinuod nga pagtuo. Kana bang di na ta maghuna-huna unsay atong authority, kung dili kay mituo man ta nga kini siya Ginoo, magpasugo ta niya, din ata magsupak-supak bisag unsa kagamay nga pagsupak, di na ta mo rason-rason, kung dili tuman lang yun. Mao ginay pagtuo. Matod pa sa among discussion sa philosophy, faith is like jumping into the dark with certainty. Kana bang naman ay training namo sa una, kana ko mga CET, nakagim kong training sa CET, nya taptapan ka ba, blindfold ka, nya goroyon, nya ingnon din ka, ni ata, kay namo say hangin kusogin, ni ata sa kaning cliff, nga mga 3 meters, nya ay kumandiyo, jump. Ang saman, muamba ka. Naiuban oy manghilak. Oh, yaw lang mga labi na mga babae. Ayaw sir. Unsa ba di ay nga naara man dai patag di ay. Nya gi electric fanan lang.
kusog ang electric fan mao ditong muramig na as cliff. Ana, nya inig ambak di ba? Di ka mo ambak, quit. Ana, di makakamo ambak, di quit. Ambak, siyagit pang uban. Sus, pag-ambang patag raman di ay. Nya, inig ambak na to, musiyagit. Ana, ang gasunod na sa distansya man, ingno na sa tong ni ambak. Ayaw hilom dia, ayaw saba. Kato na sang gasunod, nakadungog makan, siyagit dito. Ana, pag siyagit, ika na sang gasunod, ambak, siyagit sa ka. Wa di ay. Pero kining centurion, maunay iyang pagtuo, ingon siya, suguan lang ko bisag unsa, ako ng sundon. Kamo gani, sugoon lang mo palit og slot, di man imong palit. No? Simple ra gyud kay na, palit lang mo og slot, 100 ra man ning sitiyo. Magsige pa jud kag unya ang akong pamahaw, ang akong paniud to, unya ang akong ipalit og kuan, ang akong ipalit og kuan. Ang kaugalingon gyud nato mo atong tan-awon ba? Pirmi gyud nga inig sunod nato sa Ginoo, ang una day natong tan-awon ang atong kaugalingon. Inigingos Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Ayaw sad Lord, oy unsa naman lay akong puy-an. No, ana dayon ta mag-analyze din ta sa gisugo sa Ginoo. Imbis unta to maningkamot ang tumanon ko ni kay nahibaw ko nga Ginoo nagsugo anib sakto gid ni siya. Ana. Testingin ninyo. Ibaligya tong tanan dito sa inyo nya ipalit og slot is BF dag tag 500. Sa patong usa sitiyo tag 100. Ayaw na lang ng investment kay investment man ni siya tagsara may mo kuan ani kaning disap kanilang duha. Mao nang malipay ko kay naay pipila nato nga mohatag ningon Father kining akong ihatag ako ning kuan kanana ang monetization sa akong leave credits or sick leave nya kay tibok tuig wa man ko masakit nya pwede ra biya unta ni i-carry sa sunod tuig para mo dako-dako ako ning i-cash out kay akong ipalit og 300 slot challenge nimo kay pasalig ko nalipay ko nga wa ko nasakit tibok tuig akong gibasa ba nako pastilan ini ka iniro og masakit. O karon ba palit siya karon kay i-monetize na niya karong tuiga mo na nihangyo siya Pader iangan-angan lang ha siguro mga end of this month of December kay di pa nako ma-withdraw karon pero musaad nako usa ka 300 slot challenge nako okay kayo nako pastilano ighuman palit sa 300 slot challenge ika iniro masakit wa na siya magamit pero wa na siya maghuna-huna ana ngano man ang iyang gihuna-huna karon adlaw gitagaan ko sa Ginoo og grasya ang ugma iya ra nas Ginoo mao na giingon sa centurion nga kon moingon ko lakaw mulakaw ra sad na siya moingon kong duol muduol ra sad na siya moingon ko buhata ni mubuhat ra gid na siya kay ulipon man sulugoon man mo to ang centurion niingon sad ipamulong lang Lord mahitabo na ipamulong lang og mao kini ang pagtuo nya unsa may resultas tinuod nga pagtuo ma-relax ta ikaduha dunay healing mahil labi na gid ang relationship kay inig-ingos Ginoo higugmaa imong kaaway din amang gid mo magkaaway kay imo naman siyang higugmaon inig-ingong sa Ginoo pasayloag kapituan kapito din aman jud ka magdumot kay imo naman gid siyang pasayloon inig-ingos Ginoo biyain ang imong sala amo biya man gid dayon ka dunay healing kay kanimang sala mo'y maghatag nato og daghan kaing kasakit og mga sakit kana mga sakit nato labi na mga cancer mga kidney failures mga unsa pa na diha nga mga sakit nga dagko gumika na sa atong mga sala nga inigbiya na to sa atong sala muso dayon ang grasyas Ginoo mahil dayon ta og di man ka mahil physically 100%
mahil gyud ka spiritually. Sama ato akong gi-share ninyo nga naayo siya sa iyang unsa to katong iyang maintenance 20 years na nga high blood, unsa pa tong usa hubak o arthritis ba to, uric ba to, inana. Unya sa iyang pagsigig sunod sa Ginoo, pinaagis pagsigig paminaw aning atong misa, daghan kay siyang nakatunan, iyang gisunod, di na siya magyaw-yaw, di na siya demanding, di na siya hinugo siyang mga anak, di na siya magsigkasuko, naayo ning tulo nya giilisan dayog cancer. Di ba? Pag-abot na sa cancer, ni katawa ra siya, niingon ra siya, cancer na ko, Father, pero happy kay ko kay din ajud ko mahadlok mamatay ug din asa ko mahadlok masakit ug para nako ingon ko that is your greatest healing. Kay ang tinuod gyud nga healing ang ihatag sa Ginoo kana gyung kahadlok nato sa mga sakit, kasakit ug kamatayon. Hadlok ganita ana masakiton ka, pero din agani ka mahadlok ana by heart, in your mind, din aka mahadlok kana hibaw na gyud ko, healed na gyud ka. So hinaut unta ma-experience ni nato nga nagsigi din higtabang sa simbahan, kamong sigig palit og slots, ma-experience unta ninyo ang real power of faith o kining maong pagtuo nga powerful, ang pagtuo nga mapaubsanon, ang pagtuo nga motudlo nato nga mahimo gid unta tang sulugoon sa atong Ginoo ug alagad sa atong isig katawo. Ang senturyon mialagad sa iyang sulugoon. Nindot no, ang master ni alagad sa iyang servant. Muna si Kristo gitawag og servant leader, kay siya'y nagpakamatay para natong iyang mga sulugoon. Siya nga atong master, siya'y nagpakamatay para maluwas ta nga mga buangon nga mga sulugoon. Sige, katapusang lingit ing na sugod karon alagaran ti ka. Sige, ina. Ing na imong tupad ba? Na sugod karon alagaran ti ka. Sige, tanaw na tog imo ba ng tumanon. Manindog ta para sa pag-ampo